Guys, may usa ka mananak diri naghimo og balay. Ang pangalan niya Tapay-Tapay, mani pangalan Nga naon na paghimo sa Tapay-Tapay. Tan-awan ninyo. Tapay-Tapay. Mo na siya. Sa wala kailan na mo na dako nga lawa o gagamba. May gagamba kurata siya ang paghimo oy. Naon din na paghimo ug sa mga sugarol pa na makita og balay sa Tapay-Tapay. Ilang tan-awon kung ay numero sa swertres. Mao ni siya ang Tapay-Tapay. Kay na-amaze ko mao nga akong gibideo. Ing anion wala na paghimo sa ilang balayan. Dugay pa kay siya na human What amazing. Amazing jud kay no. Matag hayop or tao na siya kuan talent. Ang Tapay-Tapay. Karon first time jud ko nakita og Tapay-Tapay kung unsaon niya paghimo sa iyang balayan. Kay kasagara ang ako nakit-an manggod kanang kuan na siya. Mahuman naghimo. Tanang wala na nagpuyo. Dayon matud pa sa mga sugarol basta makitag balay sa Tapay-Tapay. Pila na ang tan-awon kung naabay numero sa swertres. Usahay masalagmaan, usahay dili. Ang lion nila og ilang sihag-sihagon sa adlaw kung makita sa numero patdan dayon nila. Muna yung mga kuan sa mga sugarol, muna yung talent nila. Usahay masalagmaan nga makadaog, usahay po dili. Pero ang sugal, swerte-swerte ra gyud na. Mao na hunong na siya og himo. Nakabantay siguro siya nga akong video. May hunong may balik na po siya. Yan siya kadako. Gabi di siya maghimo. Gabi siya maghimog balayan. Kay karon gabi naman ron. Mauli ay kay di man siya matugaw. Ambot usa kani orasa siya mahuman sa iyang paghimo ani. Ug ugma balikan na po nato siya kung wa pa siya nahuman. Sige, bye-bye. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa akong video.